Baka ra. Tusok ba? Eh, sa unahan. Dagko ko nang hitagan na sa pita kung unahan ko, no? Kahapon, 140 kita na ko na. Aha ka, oy. 30 ka duyog ang giduyog hapon. Hapon. Akong gi-practice jud. 15 ka tapoy. Siya raw di dihatag ako. Meron. Testing nga kung dapita diha. Manaygon ko, bay. Naygon ko, bay. Naigon ka? Oh. Ah, sige, naigon. Ah, okay ra nimo, bay. Oh, okay. Daam kay kwarta, bay. Nagay kwarta diri, ah, 5. Siko. Oh, 5 lang. Eh, sige. Kanta na, bay. Kanta na. Sa ako yung pagkantahon, ikay na naigon. Dapat ikay mo kanta kay ikaw may naigon. Di, lahi ko, bay, lahi ko. Ako yung manaygon, bay. Eh, kay kanta. Ah, karon ba ko kadungog ana nga ang binigunan mao mo kanta ya mo kay mohatag og 5. Alis, okay, ako yung makanta. Ako may duyog. Ah, eh, kay kanta, bay. Kanta, bay. Ah, sige, kanta ko. Ako sabi akong kantahon. We wish you a Merry Christmas ko. We wish you a Merry Christmas na. Ah, wish you a Merry Oh. Christmas. Ah, sige. Wish. Eh, ana na ko, ha, ana ko, iksin ako, iksin ako. Suring ka, sud. Ha? Musod ko sa gitar. Dili sa akong tukar, iksin ako ba? Si. Ah, sige. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Uy, huwag mo masabot sa imo. Ano ka ba? O, kubaw kay tingo bay. Atras na gamay, atras. G, G, entrada mo, G. Atras. Taas kay imong tono eh. Gamay jutay kay di masun sa gitar. Ah, atras ko dire. O, sige. Sige. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Sige, mana. Mana. Mana? Uya eh. Uya kuskus eh. Pati kay kag tingog. Hatag na bay. Hatag. Hatag na. Ako yung hatag. Oh. Ah, sige, hatag. Ay, da. Ay, gagmay ra gud. May pa kuan sideline ako ba. Naigon. Ah, Jess lang, kay naluoy ko nimo. Kay ako yung kanta. May hatag bay. Yabag kay kag tingog. Jis mahatag. Ah, hatan mo eh. Hata ni. Sus. Kakantuhan na. Mao pa yun ako pa gipakanta. Suko patigaan og Jess. Ay, tiga. Naigon ko. Tapos na Pasko. Ay, mor gyapon eh. Disyembre pa man ron. Naa pa gyapoy Pasko. Okay ra nimo, miga? Ah, sige. Naigon Ano ko. na? Naam kay kay kwarta. Ay, siguro may kwarta ako sa loob. Oh, sige. Kuha ko maya. Ay lang sa gisilhig, ma'am, kay madisturbo akong luyog ba. Kung makalimutan ko sa akong kwagod tapoy. Sige. Dali na. Kanta na. Kanta na. Ako makanta? Oh, ikaw kanta. Lisod kay ako yung nagduyog. Ako pa yung kanta. Aba, ikaw nga naigon ako kakanta? Adi, lahi ko, ma'am. Lahi ko. Lahi ko kay ako ang daygunan dyan ako yung pagkatahon. Ako duyog kay lisod kay sakit is kamot niya. Ako pa yung kanta. Ah, assuming mo. Sige, dali. Walang kakantay ko. We wish you a Merry Christmas ako. Kana, we wish you a Merry Christmas. Ah, dali. Ik ana na ko, ha, ik ana na ko, kana si na ko si sudin ka ha. Ah, da. Sige. Ah, we wish you a Merry Christmas. Ay tayo sa ma'am kay yabag kay tingog da kubaw kayo. Atras si jutay imong tono. Taas ra kay imong tono. Bati kay paminahon di mahabagay sa gitar. Tapos mapili ka pa. Oh, dali na. Sige. Ay ayo sa sud wa pa nagkuan. Intro pa kay ito. Unya sa sud. Sus Mariosep pa. Sige. We wish you a Merry Christmas. Dali. We wish you a Merry Christmas. Yabagan kayo ang mama. Eh, yabag kay tingog ka nang usig gamay imong tono. Yabag kay kurkubaw kay sa gitar oy, kurkubaw kayo. Nakakabusit ka, no? Salbahe ka. Ikaw man naigon ako kakanta. Pasalamat ka gidaygunan ti ka. O, tapos ikaw pa mangingi sa akin ng bayad. Uli so kayo ako yung mukan, ako yung duyog, ako yung kanta. Ay, ako yung kanta.